Suspitsadong kawatan nga walay sinina nahuli kam nga gisulod ang usa ka balay sa Valencia City sa Bukidnon. Atong sayro ng detalye sa report ni Cyril Chavez. Kuha kini sa CCTV sa usa ka balay sa Valencia City, Bukidnon kung asa makita ang usa ka lalaki nga adunay sanina nga nakatabon sa iyahang nawong. Apan, ang tibok lawas walay sapot. Nagtuyok-tuyok siya sa garahe sa balay ug daw adunay gipangita. Taod-taod, misulod na kini sa balay, apan wala kini magdugay sa sulod tungod sa iro nga mipatimaw. Hinungdan midagan kini pagawas sa compound ang suspitsado. Ginaimbestigahan na sa kapulisan ang insidente. Maglisod usab sila og ila sa suspect tungod nakatabon ang nawong niini. Wala pa usab kunoy nagpablatter silang buhatan nga nakawatan tungod sa suspect. Kasi na-diferensya siguro sila, makita nimo ga balik-balik naman, may gipang buak, wala gipang ilabtan. Wala gipang guba, wala tanan igo siya ni sulod dito ba. Hangyo sa otoridad nga ugaling adunay mabantayang mga kadudahang tawo i-report sa kapulisan. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.